George saja. Kisah bama. Si kagayam kinagipulong. Này. Này, sa bawat lasyo ah. Hoy, ako. Yes! Này. Pagkakatawa mo yun. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Tuto ko mapay. Punta naman mo ay sinong ko. Kasi madi nga muang pera. Burepehan nga muang pera aja no kasano no naumati tilapyan baka makaramraman ti sa bali nga putahe. Api kasi ti lalaki na mapasugnudan. Bituin. Lalalo no han mga pagbigbigyan. Ay, delikado katan bagbakan nyam. Apay, amom amin aji baak. Kaumpay matasawam. Kas di nga may nagadi makit-kita kay. Daduma gadi kumparik. Ngim hanmit am amin kas jay. Damo latati natino. Apay, hindi na madidala mapagbigyan. Ibati dadi bakit dan? Woy, isumadi ka launay nang iwat no madim kahit nga ibati da ka. Nya negarti arami dagtagtabaak. Pagbiro ka kanya ni Berto. Han mo nga sapsapulin ka di ajin. Ngamin, to na maibos ti kwarta na ajay. Agsublin to malaji balayo ajay. Agkusa nga agawid ajay. Amo ka di nga pagsaksakitin ta ulong. Sigurado ka? Baka damdama. Ito sa bali nga inapunan na aji yan. Woy, ti lalaki, agawid nga agawid ajay. Lalalo no ay ayatin na di tao. Sana no, makatawan nga madinagawid din. Inya taramido kon. Alangan met nga burwem ata sa lilim. Di isukat mo na. Kunwari, sukat na kay ti bakit. O, di isukat mo ti lalakay. Anong parehas lang. Ay, ako. Sakit talaga. Ay. Ben. Oh, hindi ka pa mabisahin. Dawin. Pwede mo siya. Mabisingkan. Ay, Maday. Kay pagbak pay laang. Mutalang ka talaga. Nagarat sila di balayaw. Nabalin di makipangan. Agdamag ka pay laang. Anong kung kabalik ko di balayin. Mutalang ka talaga. Mutalang ka nga mutalang. Paresta mo lang nga mutalang. Ano to pinaging matalino mo? Madi naman ipadpada kanyam. Sika bubu ka. Jack, natalino ak. Nice. Say, natalino. Yung pimabasa ta sa ngalabang ako. Sigay, tulong mo pitakatawang. Pakang ka. Ate, wait. Hindi lang maangawin. Paresta mo lang nga bubu. Alam ka kay kanyam. Sakit ba? Sakit boy. Ay. Sige boy, itakan. Ang dawa mabisina ko, nya boy. Taka na. Ay. Sige, dimsi nga tugkeng. Kumantyaw ka pa ilaang. Parasta mo lang natugkeng. Ako, sita magsaka ko. George saja. Kisah bama. Si kagayam kinagipulong. Này. Này, sa bawat lasyo ah. Hoy, ako. Yes! Này. Pagkakatawa mo yun. Ha? Api naglaing ka? Amumpay amin ata. Kiwin syakpay. Amom, uray 10 years kayo nga madag kita. Ngim mabalin yun tumul at pagtungtungan ata.
dumngig kayo iti bawat side iti bagana. O, kasta kasi ko man, no, nagbasulan na, no, apay nagkastiso na, dinggem. Kung kwan ba siya, anong tawag dito? Yung paliwanag niya is acceptable. Mabalin. Ngim numaday, ay, haanin. Nadi ka nung agwiway. Namin, if the relationship is not healthy, learn to let go. Ano mga parparigatin tabagin? Ta sarili. 10 years nga madir kita. Apit da kas jay baak. Kit adda aditi bagbagada nga epic comeback. Sigurado ka tabagbaga ma. Humade, madi ka patpatsinan. Mamati ka kadi kanyak, tapay paiso ti bagbagak. Amo maadi bagbagada nga walang forever. O di ba? Kasi dagi di bagbagada no ka nga daduma, agad jag sinsina. Pero damit epic comeback na, ag sinubyanan damo lang. Epic comeback pala yun. Dami ko natututunan sa'yo Bakit di ko alam yun? Kit medyo bumakit kamit nga minin, isusuguro medyo agkabaw kamit tin Kung nadangot na di ko no ko bumakbakit lumalaki di tao. Natawag di memory gap ba o memory loss? So kuno ka ag kakamit lang ti ko ag take ka ti gatas-gatas for memory. Kapag nagado amang baak, ada masarsarwak ka niya ma. Pero kasano nagsaksakit ati likod ko. Sla grayumaksan. Ay, Gastiya. Gagangay atan, ta bumakit ka, narasi ata tultulang mo, rumasi kung kunada mo Kurang ti calcium atan. So dapat, uminom ka ti gatas. Aji ko pantin. Ay kasi baak, biro ko man di grocery. Pumatangak man ta inumot. Barbaro nga may katati sakit na ti likod ko. Uy, nasa testingin mga jay. O, sige nga Rod, gawid ako. Gamin, no, tugawang nga to, baka abutin tati siyam-siyam ito nagtong-tong-tong Tika pay lang baak, tungtong tapay. George, hindi ko kantay. Awan, nakatambay na lang. Kaya, Ano ka itong pagtambayan? Di pay? Alam ka, George. Ang pasarabog kanyang. ayos lang. Ayun gayam, kamusta di bakasyon mo di Isabela? Stoy pa nga ni Timsin. Nga ni George nagipulong pinipati ng Andres. Naradyayak sa bilang. Apay kasta pinagkitam ka niya, Ben. Da problema am? Awan! Sika, problema. Hindi lang kita. Hindi mas napakulan tolong. Ako magayam. Tapos nagsakit-takitam. Sige, takan George. Gawid akon. Ayusin ta pinagnam na eh. Pilay-pilay ka lang ako din. Sige, katawang pa eh. Tantulat tataldo mo. Lumlum po ang kanto mo lang. Karo pa. Aging lalayng danto magamin. Tatangay. Pugtinda.